Taguluan, usa ka lungsod nga dili lang puno sa kasaysayan, apan usa-usab kayuta nga nagpahinumdom sa atong ugat, kultura ug pagkatawo. Kini si MJ Aranilla ug uban ni Coninio atong suruyon ug ilailahon ang lungsod sa Taguluan. Nagkalain-lain ang bersyon sa matag Taguluanon bahin sa kasaysayan sa pagbugna sa pangalan sa lungsod sa Taguluan. Apan usa ka bersyon ang mipatig babaw. Bersyon kung asa konektado sa lugar nga mao'y usa sa nakahatag dakong kontribusyon sa pag-uswag sa lungsod. Mao kini ang Taguluan River. Ang pangalan sa Taguluan, pinaagi atong usa ka pari sa panahon sa Katsila nga kuan gid siya, gusto siya masayod kung asa naggikan ang sumikad ang uluhan sa tubig sa Taguluan. Ang iyang gibuhat, nag-travel siya gamit ng kabayo, nagsubay siya dapit sa kilid-kilid kabukiran sa Suba, hantod nga iyang naabot ang Malaybalay bagadto o dito sa Bukidnon. Kung nakita niya nga ang uluhan sa tubig natago sa usa ka dakong bato, muto nga iyang gitawag nga tago uluhan. Natago ang uluhan sa tubig. Ang lungsod sa Taguluan karon gilangkuban sa napulo ka barangay nga mao ang Barangay Baluarte, Kasinglot, Gracia, Muhon, Natumulan, Poblasyon, Sugbungkugon, Santa Cruz, Santa Ana ug Rosario. Sumala sa kinatibuk ang dato sa populasyon sa Taguluan as of first quarter sa tuig 2025, adunay mokabat 88,399 nga populasyon ang lungsod sa Taguluan. Niining kasamtangan, ang Taguluan na puno sa mga dagkong kumpanya, lanta, mga dagkong tindahan ug nagkalain-laing establishmento nga naghatag sa dagkong oportunidad alang sa mga Taguluanon ug sa ubang misamisnon. Apan nasayod ba kamo nga kaniadto, usa kini nga iladong lungsod kung asa adunay luag nga mga kalubihan ug tamnanan? Ang Taguluan tong unang panahon sa wala pa ang pibilik, agriculture mostly inya gatrabaho sa PPC pa to na Philippine Packing Corporation karon Del Monte na siya. Usually ang mga tao to na sa farm lang sila, kadaghanan na yung mga kalubihan, gadugnas na ilang kamaisan. So gani mo na ilang means pagpa-eskwela sila mga anak ka ng pupras, kay baligya kada trimestre, kada 3 months, muna siya ang source of income. Sa daghang katuigan ang milabay, ang Taguluan nagbarog isip usa ka modelo sa kauswagan ug kalambuan. Usa ka sentro sa industriya, modernisasyon ug inobasyon nga naghatag og bag-ong oportunidad sa katawhan. Uban sa lig-on nga liderato, padayon nga nag-uswag ang Taguluan, naghiusa aron nga magmalampuson. Makita ninyo sa akong likod karon mga kalatagaw, ang Taguluan Bridge nga adunay dakong parte bahin sa kasaysayan sa lungsod. Ilabi na nga kini nagkonektar sa mga katawhan ug nahimo usab nga tulay sa daghang oportunidad, negosyo ug kalambuan sa atong lungsod. Kaya itong unang panahon sa wala pa ang tulay na mugna, ang means of transportation sa Suba, pagtabok, mao ang gitawag din og ferry. Lokal ka na siya nga magagamitan ng mga dagkong truso o tabla nga mo'y kargahan sa mga salakyan pagtabok. Ang gigamit niya na mao ang cable. Taas ka na ang cable, gikan dito sa Sihayon, pahin sa poblasyon. Bitaron ka na siya sa PC, pahin sa pagtabok, isang truck, ilaga din siya makarga. Ang una gyud nga pagsugod na ng pagbuhat sa tulay, ang unang tulay gyud do, nga steel bridge. Gisugdan sa August 1950 o natibawas ka na siya 2 ka tuig after. Giinagurahan ka na siya sa July 27, 1952. Gikan sa iyang makasaysayanon nga pagsugod hangtod sa bililong papel niini sa modernong panahon, ang Taguluan Bridge nagpabiling dili lamang usa ka istruktura nga nagdugtong sa duha ka pampang, apan usa ka simbolo sa panaghiusa, progreso alang sa atong lungsod. Karon aniya na usab kita sa Balay Lungsod o Municipal Hall sa lungsod sa Taguluan, usa ka sentro sa serbisyo publiko. Gikan sa mga dokumento nga atong gikinahanglan hangtod sa mga programa nga nagpaligon sa panginabuhian, diri nagsugod og nagapadayon ang aksyon para sa lungsod sa Taguluan. Una na ito nga Municipal Hall, gigama ka po siya sa mga hardwood, mga puertes materialis yun. 1901, kato siya nga Balay Lungsod. Unya, ang ikaduha dayon, gihimo atong 1950s.
after naman siya sa gubat. Ay katulad nga municipal hall, tatong gibuhat sa panahon ni Mayor Bambi Imano. Ang public market sa Taguluan, usa ka sentro sa kalihukan ug panagtagbo sa mga katawhan. Diin dinhi makita og bapalit ang daghang produkto ug mga lagutmon gikan sa atong mga mag-uuma, ang pagbarog sa mga negosyante ug ang panaghiusa sa katawhan sa matag adlaw. Usa kini kahulagway sa aktibo ug buhi nga komunidad sa lungsod. Dili pod nato kalimtan ang Old Acacia Tree nga nagbarog nga hilom apan puno sa kasaysayan. Usa kini kabuhi nga saksi sa mga panghitabo sa nag-agi nga panahon. Nagpahinumdum nga ang kultura ug tradisyon sa Taguluan nagapadayon bisan pa sa paglabay sa daghang katuigan. Sa kasamtangan, makita usab sa lungsod sa Taguluan ang pagsugod ug pagtubo sa mga negosyo. Kini nagpakita nga ang lungsod usa na ka sentro sa industriya ug kalambuan. Ang presensya sa mga negosyo naghatag daghang trabaho, nagpalig-on sa ekonomiya ug naghatag bag-ong oportunidad alang sa mga Taguluanon. Sa sentrong bahin pod sa Taguluan, makita ug mabisita sa tanan ang Taguluan Plaza, usa ka lugar nga diin dinhi ginaselebrar ang daghang mga kalihukan ug panagtigom nga nagpalig-on sa espiritu sa panaghiusa sa mga Taguluanon. Ug sa matag tuig, ginasaulog usab sa lungsod ang ginapasigarbong Cantago Festival gikan sa duha ka pulo nga Candelaria ug Taguluan. Usa ka mabibog mabulukon nga selebrasyon matag Pebrero isip pasidungog ug pagpasalamat sa patron nga si Nuestra Señora de la Candelaria, diin ang kasaulugan nagpakita sa kultura, panaghiusa, labi na ang buhi nga tradisyon sa lungsod. Tubig sa subangan namuna sa atong labhanan. Dinhi sa lungsod sa Taguluan, makita ug mabisita usab nato ang Nuestra Señora de la Candelaria Parish Church nga usa sa naghatag og kahayag ug paglaom nga magmalambuon ang matag usa sa mga magtotoo. Ang maong simbahan nahimong sumbanan og sentro sa debosyon sa mga Katoliko. Ang maong simbahan usa sa labing karaan nga parokya sa rehiyon, di natukod sa tuig 1744 panahon sa Spanish colonial period. Before daw is only a nipa house, and mura rin siya nipa ang yang atop din bamboo dayon ang panakuan. Una siya, magwang lang din siya sa mga kapilya. Kani siya, kuan na usap-usap na siya. Also ang altar na usap na po na siya. Puspon siya na usap ang altar. Ikaupat na nausap ang altar. By 1942, pag anhay sa Hapon o ang Amerikano, muna nag-fight din eh. So nabiyaan man siya. So, pagbakwit sa mga tao dito sa Santa Ana, pag-abot lugar sa mga Hapon, pagbakwit nila dito, gibumbahan na niya pa kaniya 5 months after. So, kanang altar, dini po na siya dapat, nausab na siya, gianan na siya. Sa usab-usab, sa paupat na siya nausab ang altar. Sa kaluag ug kahamugaway sa maong parokya, gibana-bana nga mukabat sa libo ka mga katawhan ang makasulod sa Nuestra Señora de la Candelaria Parish Church. Hangtod karong panahona, nagkadaghan ng mga deboto nga mosimba ug nag-alagad kaniya tungod sa dakong pagtuo ni ining milagrosong dala ni Señora de la Candelaria. Sa pipila ka mga katuigan, kanunay ginahatagan og pagtagad ang maong patron, diin kada tuig nga dungan sa kapistahan ni ini, lain-laing sab nga dress ang ginapasulob sa mahal nga patron. Gani man, naghimo sab og usa ka museo ang parokya ug dinhi ginabutang ang mga sinina ni ini ug halos kining tanan sponsor mismo sa mga deboto. Busa dili katingad-an nga nagmalambuon ang lungsod sa Taguluan tungod dala sa patron Señora de la Candelaria ang milagro, grasya ug giya nga iyang gihatag ug gibubo sa matag Taguluanon. Gikan sa kasaysayan sa pagbugna sa atong lungsod hangtod sa paglambo ni ini ning kasamtangan atong napamatud-an nga nahatagan og karangan ang mga Taguluanon. Kini si MJ Aranilla ug mag-uban-uban na usab kita sa sunod nga higayon matag Sabado aron suruyon ang pinalanggang lungsod Taguluan. Diri lamang sa atong programang Latagaw, Laag Taguluan, Discover Taguluan.